guys. Na baboy kaso. No. Baktino. Aman to. Wala guys, nga ito siya sa ingog. Kay magpatambal siya sa iyang rapis sa ilaga. Kay magsayo siya magpan kay niya magpalitan ko radyo og ispat. Muna guys nga na ako mama nag-iris na kay nagsayo siya. Nagkan pa ko trabaho na ni karon kay mag limpoy po ko dani mag aris po ko dani sa ako mga gamit. Oh. Ito guys, mama manaligo kay gipak sa ilaga. Tanang ilaga anak. Napako brownie. Now, ano to? Oh, brownie. Guys, oh. Brownie. Tabang brownie. Tabang. Oh. Napako ito eh. Now. Dan salamat guys. Nga dinakutob ang akong mga sugilano. Tapos ng akong mga salita. Ayo ha? Yan na akong mama. Nagilis na. Mana na siya sa iyang paglaba. Laba. Good morning, si Sherwin. Eto. Magkapisa ta before tamo. Persin din din ako na. Lakaw. Kapi lang ko. Ikaw makaugpan. Kanilang. May sudan ni Sherwin na ni. Pero kanilang kape. Unsay paliton? Kanyang kanta bayo flu. So, ayaksan nga 5 ka buok. Sige, mga tambal. Unsa pa? So, kang sa bayo flu Yusef daw. Sa persin. Sige, tambal. So, percent. Unsa pa? Then, ispat yung radyo. Wala. Ispat? Radyo. Sa ispat nga radyo. Ispat nga. Ay, radyo nga na ispat. Dili, radyo ispat yun. Lain-lain lugar. Itong pa yan ni Kuan. Bata jungjong na ispat. Mangutana ko dyan to. Itong kamay dyan. Bakubok dyan. May bato lang to. Nyari na ko ha. Oo. Mas sustubo niya ma. Ha? Sustubo. Agoy kaon ka manok? Agoy. Kaon di ka manok di ay? Lechon? Katura ko sa yung lason. Sustubo na pa tayo ito ay mo. Chukstugo imo ha? Kaya kami dyan hihira din ma. Sige. Marami na. Mag-short pan ako paingon dito sa bukid. Ay, bukid. Kay Mother Earth. Kay kuan man. Lapok. Nag-uwan man. Arin ako. Ha? Paalis na tayo mga people. Agoy, nag-igop-igop. Ang baktin, babe. Nahulog na ba ng kuan o? Nahulog ng basurahan. Ito, 20. Nga naman. Isa ka kahaday na kuha dito? Sige. Mataba ang mga biik. Di. Agay, mauban pa sila, oh. Ang itoy, ang Daniela, daw ang biik. Uban na sad. Brownie, ali Brownie, uban ta dito kang mother. Ayan si Brownie, oh. Nasanay na ni si Brownie maglaag-laag diri. Kung mingahon siya ni Putot, mulaag po sad na siya diri. Paingon na ta. Kay, eto, si Budog, Martis, Merkulis, Lunes, Martis, Merkulis, dili kuan trabaho din ni kay mangipo daw dito sa iyang suki niya. Siya raman kuno ang saliganan pag-ipo. Nora gamay! Giyahak nag-uwan manura gamay. Agay Nora gamay. Mami. Ang Nora gamay. Agoy. You're so very ano talaga. Why did you barking? Ha? Tama ba yun? Barking.
or parking. Good morning gyud sa inyong tanan diha. Minautuhan ko, nakabalik ko katulog hinuon. Naghagwa-hagwa mi dadto ni Daniela. Nya, nakakatulog si Daniela, nakakatulog pud ko. Sige. Hay. Okay, putot. Uli dito. Tate? Naay utang Sherwin dane? Si Ponto Ibong? Oo. Pila ya utang? 80. Oh man. Ay, thank you. Magapan ko sigarilyo mo pula. Lagi. Pula, unsa nang pula? Mighty? Oo. Mighty. Ay, salamat kay Tia. Oh, na yung lagi si Sherwin nga na sila'y kuha dani. Oo. Lagi. Mo lagi. Bala ginagmay. Oh, naaglawas ko tate. Gwapa kay ko. Bitaw no. Gwapa kay ko sa akong kamera. Pero sa uban kamera mura kong iring. Bitaw. Lingaw-lingaw lang ta sa atong life. Because life is too short. Tama ba yun? Tama ba yung answer ko? What is life? For me, life is very short. And also for me, enjoy life. To be happy. Bitaw. Ingat-ingat guys, lahat dyan. Ngayon ay magkuha muna ako ng referral. So over kayo no. Dito sa among center. After mag-add to din ko diretso sa Hinguog. Together with Lilin kay nagsabot na kami ni Lilin. And mayroon siyang pasabog na mga bonggesyos galing from Ate Mar, Miss J from USA, and Ma'am Jesselo. Thank you very so much. Thank you so much, Ate Mar. Mayroon talagang pasabog tayo mamaya. Palakad-lakad tayo. Kasi ito ay exercise na rin siya, no? Papunta doon sa bahay ni Mother Earth. Kasi kagabi, medyo malakas ang ulan. Kaya hindi ako nagpumilit na magdala ng motor dito. Baka naman madugangan na naman ang disgrasya natin. Na disgrasya pa tayong nakagat tayo ng daga. Madagdagan na naman pagka-disgrasya natin sa motor kung dalhin natin dito. Kasi madanlog. Ano ba sa Tagalog ang madanlog? Madulas. O, di ba? Matalino ako. O, charot. Kaligayahan mo'y kaligayahan ko rin. O, nakarinig na ba kayo ng ganyang kanta? Here na ta banda sa may simento malapit na sa amin. Kasi ang sa unahan ay eskwelahan namin sa elementary. Eto, thank you so much. Ang ganda ko. Ikaw lagi nagsayo diag silhig te. Nasi Auntie Angging Dani nagsilhig og sayo sa gate sa among eskwelahan. Ikaw na-assign karon? Oo, utility man ta. Lagi. May na lang naatay mahinam kada buwan. Lagi, lagi nagmay. Eskwela kay Bong? We. Sulod ka dili. Karon ay alas 6 pa. So napatay isa ka oras kapin. Here na ta sa bahay ni Mother Earth. Ang kanyang department store ay nakasarap pa. Brownie, nag-shortcut si Brownie. Nauna si Brownie sa akin. How are you? Fine. Fine. Wala kami ngawa ni Papa, ma? Basta gimingaw na ka. Among inon nga ipauli na. Nag-adto pa to sa Cebu, no? Nga naman. Ambot lang niya. Wala lagi kami ngawa. Wala. Hindi na nagabiin. Awa kung may nagabiin niya, oh. Dito na ako sa kanila ni Lilin at magsuot na tayo ng mahiwagang sapatos. Mga sis, eto nagamit ko na ang aking shoes na maganda. Kahapon ay sinuot ko ito. Ngayon ay pinalitan ko lang siya ng medyas. Para dili tayo ingon nga buling ang medyas no. Pero dili man buling akong medyas. Ako na siyang ilisan mga sis.
Thank you so much. Abang-abang kayo sa mga ganap ko doon. Si Lilin ay nagluto pa si Lilin sa almusal nila. Mauna na ako ngayon doon sa health center. Si Raymond ay nag-coffee shop. Si Koreana nagpagwapa. Hi guys. Gisamutan pagkagwapa ni Koreana. Yay! Uya ba ni silang tornino? Mamili gid si Koreana og kuan gwapo. Si pajama. Kanidot sa akong outfit oh. Di ba? Look at the design is already like that. Like that. The design. Oh, very beautiful like me. Paalis na tayo. Si Koreana. Na si Auntie Mercy din naka bold star. Ha? Unsa? Bitay-bitay. Hoy, it's a design. Oh. Karong pagkakita. Ha? Oh, anting-anting ni. Oh. So karon magpahatod ko ni Raymond kay siya ay mo gamit sa motor karon kay miskwela man siya. May tagma kalampos niya. Woo! Yara, ha? Hala, nindot kay kong suot nga sapatos. Design also. Di ba? Gwapa ang bayot. Washingi din na mon. Pilay washing. Limpyohi ha. Tagan ta ka 50. Murag something 20 ra ng kuan. Washing. Oh. Ikaw na bahala dan na. Limpyohi tanan ha. Kay para limpyo. Isibog gamay kay naay kita. Mabuling akong shoes. Charot. Dito gamay. Unsa man? Ha? Halang. Ikaw ganahan jud kag halang-halang? Dara. Kina. Bye, Pilipinas. Game ka na ba? Game na. Charot. Here na ko sa among health center diri sa Balingwan. Close pa siya kay sayo pa man kaayo no. Di magduha karon. Secondary ko. Left right hand. Higit ka magpaalang-alang. Mana maniguro ta. Paniguro yun. Lagi Sa mga itong dagan lugar sa itong paniglangan. So, unsay yung mga reseta, di kuan lang dyan ha. Sige. Katay problema, kung magtitanos ta, why problema na ato, libre ra. So, Dili ni refer sa mo og. dili. Ah. Dili. Diharas tayo sayan. Ang ato lang kuan dito sa imo o katong dog. Ha? Kani pa naman yan siya, rodent ka man ni. Kaniwat. Sitimbang ta. Gikan ako sa health center. Yan ako'y referral. Wato ko sa Talisayan Hospital kay adto ra daw ko mo adto. Talisayan. Hospital. Magpa-prenatal. Hi, morning madam. Asa ka? Ato hospital dam. Ay, Kay secure ako yahan. ato man ni ang referral paingon. Pagan ka? Oo sa Ilaga. Oh my God. Pero di man kuno yung nga kuan kay wa man kuno yung rabies ang Ilaga. Nagdepende ra ni sa doktor unya. Kung say kuan sa doktor. Salamat. Diyan na ta sa Talisayan Hospital. Kay ang atong referral diri man mahibaw-an ni karon kung unsa jud ni siya no. Kinahanglan pa bata injikan sa anti-rabies or
anti-tetanus lang. Na si Madam Charlotte Ani, siya na po magkuan Ani, maniho. Manihogram. Manihogram. Uy, burikat ka na, lagi ka na. Sabi ako na-sign. Ha? Diyan nasad ka na-assign? Si Diyan. Kapitan. Hello. Isa po ni siya Good sa morning. Banggiitang tao Happy New dito sa Year. Dahilig. Yes. Merry Christmas and happy birthday. Happy Valentine's. Good night and soft drinks. A few moments later. Tanawa mo kuan. Gilibili ko ni Kapitan, kay wala pa ang akong number. Kuan pa ang number nako 17. Tapos ang naa dito number 8 pa. So dugay pa kaayo no. Nya si Kapitan nagkuha sa Rice o cooker. O cooker. Di With rice cooker ang matching labas. fried chicken. Fried chicken na pato. Oh, nagpalit ko fried chicken po. So sura ni namo karon. Hala wala si sauce di ay. Wa man gipatabanan no. Kadaganda ni Ginoo ko. Ang kanin lang kaati dalha. Oh, yata na nakatin mo. Oh, dana na ibutang. Rice o. Mga unta tanan. Panyuto ta kay wala pa ang atong number. Kaya na mo Dugay fried chicken nga pagkaayo. pato. Oh, Wala pa nagabot ang litson garapon. lechon garapon. Ginamos day ito. Dong na to dong. Ako mo to si Ninyo. Sandel. Siyara, manyuto ta. Tanan. Kay diri man ko gi-refer datong kuan health center dito sa amo kay ang ilaga ko no walay rabies. Iringra may nay rabies. Ang ilaga di ay kuya wala. Wala man kuno ingon ang nurse. So mahibaw na karon kay i-check. Ay dana ra, insakto ra. Dana ni isa o. Kuan na ko ni kuya. Magkinamot ra ko. Kinamot mo gapon ko. Kay lami magkinamot. Kay nag-ingon ang nurse nga wala kunoy rabies ang ilaga. So may bawa nato ni karon sa doktor kung unsa iyahang findings, no? Findings may tawag ana. Nya, Naman tubig dito. kung magkuha ta karon. Dara ni isa ha. Kani si Kapitan, mo ni siya ang kapitan sa una dito sa Dahilig. Unsa nga year? 2000. Itong last election. 2017 17. ba to? 2017. Siya ang barangay kapitan dito Before. And karon siya na ang director diri sa hospital. Bako ka. Dili. Kung wala si doktor, ako may konduktor. Gana ako sa dental. Kung may magpaibot, ako sa ibdan. Asa ka ipaabot. Oh. Ipaibot ang ipasabot. Oh. Ubos o taas. Oo. Nya pohon magpaibot ko diri rapod kay siya man mag-assess. Kay ang kaning duha ka jogal diri sa akong kuan bunganga, ako ni ipaibot pohon. Nya mga unta tanan. YouTube. Mami picnic. Mura sad big nagkuan no. Picnic. Bisag pista ka ng birthday. Sana ka vlogs. Sana ka vlogs. Palakbo. May. YouTube. Panyud to. Ito ba? Uy, lami lang fried chicken. No? Lami na lang kagutom ka man. Alas 12 na. Nya. Pila pa to? Number 9? Number 8? Yan ka. Google pa na. Lagi da. Yung, YouTube yung. Aman. Hello. Ninyo! Ben, YouTube. Ali, panyud to. Naay mo ginamos diha? Naku siya ginamos. Ang Talisayan Hospital gi renovate. Limang two-story building. Ay, two story din eh. Dugay pa siguro ni mahuman. Niming? Kaon ka?
Uy, ate. May fried chicken po. Naaman dami. Mining. Ay sila. Check upon gyapon ni sila. Wala pa nahuman ang doktor. Ay 17 man kabuok. Na mga 9 pa kabuok ang nahuman. Nawala na si Kapitan. Aha na to ah. Ha? Para tubig. Ilang sudan ni Ate Bulad. Kap! Dalang ginamos ni Kapitan! Ang ginamos ni ninyo! Ha? Kawan ta. Aman. Ganito sila, nga sa sila. Ah, Dito lang po nagpahit sa kwan, barbecue. ada pit barbecue. Ada pit barbecue. Ang yatang isa. Aw, barbecue. Nara ang fried chicken. Kwan yun, sobra man yun. Dala na. Ang kaya para limong kag unya. Napao. Wait, ang ginamos? Wala man daw. Mga unta. Nami counter mo sa picnic ba? Yung bitaw ko Dani rata. Mahangin sa diri. Wala na de karinderya dana kap no? Wala na. Undag de sila. Taray ko ang dipunan. Mag-inom mi sa drinks. Di ami ilan ni Mark din. Dan sa Hi, kagawad. Unsay drinks nimo? Juan, 2 litro. Walay kay katong gagmay na di duha ka buk amo abi. Di ami ilan ni Mark Dane kay mag-drinks mi. Napatay ka sa bilat na. Napaa ako sa ilaga. Na! Tagko may laga? Gamay to nga ilaga. Pero wala man kuno rabies ang ilaga. Laga, may kurat ang ilaga. May kurat ang ilaga. Ang ilaga na nga kung Ang makurat jud kani. O dira ka, kapitan. wala pa. Mag-inom mi sa drinks kay wala pa jud ang akong kuan number matawag. Hindi pala ginamatawag. Ha? Kaya pa ba nauna sa imo? Na wala pa nagkagawas tong pigwa nga matiayon. Kato sila duha? Oo, wala pa. Yung ano man ti. Pero kung saan nag-unsa na storytelling sila dyan.